Ayaw i-pressure ang imuhang kaugalingon sa mga butang nga dili nimo kaya. Kung unsa lang ang imuhang kaya, maulang po'y buhata. Dili nimo kinahanglan magpakanaa para lang ma-appreciate ka sa imuhang mga kaila. Ug labaw sa tanan, dili nimo kinahanglan i-pressure ang imuhang kaugalingon para lang maabot ang expectation sa ubang tao sa imuha. Kay always remember, dili ka robot. Kay mosugot man kag sa dili, moabot gyud ang panahon nga maluya og kapuyon ka. Kay kitang tanan naatay limitasyon because we are only a human created by a perfect God. Na ay mga butang nga kaya natong buhaton og kabuton, naapoy mga butang nga dili nato kayang buhaton og kabuton kay dili man ta perpekto. Maunang ayaw i-pressure ang imuhang kaugalingon. Ang imuhang angay ug dapat buhaton, always do your best and God will do the rest. And starting today, just live your life according to God's purpose and not to what people say about you. Kay naagyoy mga tawo nga dili ganahan sa atoa. Kabalo ka nga no? Because we cannot please everybody.